Nganong daghang mag-uuma nga negosyante ang nagpili sa Sinong Rice Mill Machine? Maayong adlaw mga kaagri. Welcome na usab sa atong channel. Ako di ay si Binoy, gikan sa VSC Agricultural Machineries or ako ngalan mao si Ayan Arcas Canillas. Ang VSC Agricultural Machineries ang exclusive distributor sa Sinong Rice Mill Machine dinhi sa Pilipinas. Kung bag-o pa lang ka sa ato ang channel, ayaw kalimti ang pag-like, follow, og subscribe aron makat-on pa kita og daghang impormasyon bahin sa modernong teknolohiya sa agrikultura. Karong adlaw atong hisgutan kung ano daghang mag-uuma, rice traders og negosyante sa tibuok Pilipinas ang nagpili sa Sinong Rice Mill Machine para sa ilang negosyo. Kung interesado ka nga magsugod og rice milling business o gusto nimo nga makadugang og income sa inyong pamilya, tan-awa gyud ni hangtod sa katapusan nga video ha. Unsa ang Sinong Rice Mill Machine? Una sa tanan, unsa man gyud ang Sinong Rice Mill Machine? Ang Sinong Rice Mill Machine usa ka modernong rice milling machine gikan sa South Korea nga gidisenyo aron mahimong sayon gamiton. Energy efficient ug makahatag og taas nga kalidad nga output sa bugas. Dili parehas sa dagkong rice mill nga dako kaayo og building og kinahanglan daghang trabahante. Ang Sinong Rice Mill Machine mahimong ma-operate sa usa lamang ka tawo. Ngano nindot ni para sa mga mag-uuma? Kasagaran sa atong mga mag-uuma karon adunay problema. Human sa anihan, ilaha dayon ibaligya ang humay sa ubos nga presyo. Usahay ang presyo sa humay moubos og dili kaayo dako ang kita. Apan kung adunay kaugalingong rice mill machine, mahimo nimo nga himuong bugas ang imong humay ug ibaligya kini sa mas taas nga presyo. Imbis humay ang imong ibaligya, bugas na. Mas dako ang value, mas dako usab ang potensyal nga kita. Sayon ra ba gamiton? Usa sa pinakadako nga bintaha sa Sinong Rice Mill Machine mao ang kasayon sa paggamit. Daghang customer ang nahadlok sa una kay basin lisod operahan. Apan human sa atong training, nakita nila nga sayon ra di ay. Ibutang lang ang humay sa hopper o ang makina na mismo ang motrabaho. Dili kinahanglan nga engineer ka o technician aron magagamit ani. Unsa naman pod ang kalidad sa output nga bugas ani? Importante kaayo nga nindot ang kalidad sa bugas nga mogawas sa makina. Ang Sinong Rice Mill Machine adunay built-in nga destoner nga makatabang sa pagtangtang sa gagmayang bato og hugaw. Human niini ang humay maagi sa haling og whitening processes. Ang resulta mao ang limpyo, puti ug maayong kalidad nga bugas nga pwede nimo ibaligya sa merkado. Ang kapasidad sa makina. Ang standard nga SN300R adunay kapasidad nga mga 300 hangtod 350 kilos nga humay matag oras. Kung magpadayon ka og operasyon sulod sa usa ka adlaw, dako kaayo og volume ang imong maproseso. Mao nga angay kini para sa mga mag-uuma, rice traders, cooperatives, farmer associations, bag-ong negosyante. Paano na pod ang kuryente o consumption ani? Usapod sa mga pangutana sa mga customer mao ang konsumo sa kuryente. Mao na kay ang Sinong Rice Mill Machine mahimong gamiton gamit ang ordinaryong 220 volts nga voltahe sa kuryente. Dili na kinahanglan og 3-phase power nga sa SN300R. Busa masayon kini butang bisan sa probinsya. Napod ni after sales service support. Usa sa among gipahambog mao ang among after sales service support. Dili kay human makapalit ang customer mawala na dayon mi. Naghatag kami og training, technical support ug tabang kung adunay pangutana ang customer. Aduna usab tay warranty alang sa non-consumable parts og serbisyo. Tinuod ba nga makatabang sa negosyo? Ang tubag mao ang oo. Dagan nakitag mga customer sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga malampuso ng nagpadagan sa ilang rice milling business gamit ang Sinong Rice Mill Machine. Ang uban gani gikan sa pagka-OFW, seaman ug ordinaryong mag-uuma nga gusto makadugang og income para sa ilang pamilya. Karong panahon na dili na kinahanglan dako kaayo ang kapital aron makasugod og rice milling business. Importante nga naa kay plano ug husto nga kagamitan. Mensahe para sa mga nagplano magnegosyo. Mani akong mensahe ninyo. Kung ikaw usa sa mga tao nga naghunahuna pa kung magsugod ba og rice milling business, ayaw kahadlok sa pagsugod. Tanawa ang panginahanglan sa inyong lugar.
Kung daghan og mag-uuma og daghan og humay, dako usab ang posibilidad sa negosyo. Ug kung adunay sakto nga makina, mas dali nimo makabot ang imong mga tumong. Mao ni mga ka-agri akong masulti ninyo. Kung gusto ninyo makita ang actual demo sa Sinong Rice Mill Machine, bisitaha among showroom o kontak ka kami karon. Nasa amo ang contact number ang 0968-850-9777. Og sa Globe pwede pod 0945-602-2639. Ayaw pog kaulaw sa pag-message sa kuha sa Facebook Messenger sa Ayan Arcas Canillas. Kung ganahan mo sa video, ayaw kalimot sa pag-like, share, o subscribe. Daghang salamat sa inyong suporta og magkita-kita ta sa sunod natong vlog. Sinong Rice Mill Machine, alang sa limpyo nga bugas, masayon nga operasyon ug mas maayong oportunidad sa negosyo para sa atong mag-uuma og negosyante. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.